Handusanan sa usa ka mga magpa-shoutout o mo-request og mga sunata. Live ta karon sa among programang Kahandusanan nga wala patawon marehistro. Greetings coming from 09 Tutot. Kahandusanan, shoutout ko sa mga paryente nako nga nangaligo sa Tumipi Cold Spring sa Puting Bato, Cabadbaran City. Gikan kini kang LV Molina. Kahandusanan, request kog sunata, himayang nahunlak. Palihog og play kay naminaw mi karon gikan kini kang Midilona nga taga Anhawan, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Og karon Midilona, aniya ang imong sunatang gi-request. Himayang nahunlak. Sa gimilog kalun, indalag ko. Daw na bilanggo indang sa sagadang. Wala na masayod kung sa ang angay buhaton. Handun ka ba, kasilagan ka ba, o kalintanan na? Sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umuy bisan yunay kining malatian. Galing sa luha ako intaon na kusan. Wala na'y kaong kinindughan na magpanglan. Mao kadtong request ni Midilona nga taga Anhawan, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte nga nagputol-putol ang iyang sounds. Himayang nahunlak. Kahandusanan, request kog sunata o kinabuhi gikan kini kang Marisa nga taga Lantawan, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Mao kini ang imong gi-request nga sunata o kinabuhi. Isidlak sa aslaw sa sayo sa kabuntahan. Masigunta ang katao maning kalibutan. Hidayan-dayan ang kahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Tubo padulong ang pagkalog sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay. Mao kadtong request nga sunata gi-request ni Marisa nga taga Lantawan, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. O kinabuhi. Hello mga kahandusanan! Salamat sa inyong pakikinig sa among programang Kahandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Burn ang Inohon. Daghang salamat. Bye-bye guys!